kining atong tubag sa Salmo, ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Nagpasabot ni siya una sa tanan ni Maria, kay si Maria tinuod anak niya si Jesus, igsuon nato si Jesus, pero dili nato siya kaliwat kay gikan man siya sa langit. Pero ang tinuod gid natong kaliwat nga dinhis kalibutan gagikan mao gyud si Maria. Nya ang una natong kaliwat nga mao si Eva, gisgutan sa atong unang pagbasa, natintal sa bitin. Nya pagkatintal niya sa bitin, murag dili na ta proud nga ato siyang kaliwat. Parihara gud anang naa kay gi paboran nga ng NBA team. Ako naman ko'y gipaboran, napildi man noon. Hapit na rabasan mapildi ang usa. So, mo nang mahintag, di madayon o kapildi. Kuan ba? Di na taganahang mo angkon. Di ba? O naakay kaliwat, niya nagbuhat o dili maayo, nga makauuwaw o nakahatag o dakong impact nga kadaot sa katilingban. Muratag di ganahan mo angkon, dili ta mo pasid, dili ta proud, mapagarbuhon. Pero si Maria nga atong kaliwat nga tao, mapagarbuhon kita nga naman kay wa siya matintal sa yawa, nakabuntog siya siyawa. Giling nga imong tupad ing na nakabuntog ka siyawa. Ang tanah ko no. Kagabi 35 kabuok atong mga sagala nga pagpili nato og flower of May, kadto silang 35 maoy sukdon og pangutana. Ang first part ilang i-explain ang ilang title ni Mama Mary or kanang ngalan sa mga balaang babay nga naa diha sa Biblia. Sa kana palang daan introduction o pag naigamay follow-up nga question, dugay na kaing nahuman. Pagtanaw na ko ba, ingon dayon ko, patay, hapit na alas 11, mo pa'y pagsugod. Pag human yung pangutana tanan, alauna naman, alas 12 naman pasado. Pero sige lang yun, lingaw man sad, na imang luspad, hindi pangutana, nasa usahay, malimot sila, hastas ilang title, malimot sila pronounce. Makatawanan ba? Pero ningkamot ka din tao ng ato mga sagala. Ningkamot ka sila ba? Nasa uban nga, relax ka ayong musulti sa iyang title, nga bisag wa pangutan nagtubag ng daan. Pertira bandugaya mo hunong ni mo nang kaingon ta ba nga unsa kani sila na nakasabot ba kanis mga title ni Maria nga naa nila. So daghan kay titles ang mahal nga Birhen Maria, naa gani na sa litania sa Birhen kana ini grosaryo nato, litania sa iyang mga titulo ug sa iyang mga kinaiyag, mga hiyas. Usa na ni ana ang pagkainahan sa simbahan. Kamurong ni adinhing nanimba unsa man moangkon mo nga sakop mo sa simbahan o dili. Sakop o dili? Sakop. Ayo. Nya kung sakop sa simbahan, moangkon basad mo nga anak mo ni Maria. Unsa man mong klasihas mga anak, masinugtanon o masinupakon? Ay napunta. Kaysa atong ebanghelyo, ang bino nahurot na, ang tubig gihimong
bino ni Kristo, lami ang bino tungod ni Maria. Ug unsa may hinungdan, si Maria bisag gi-reject siya siyang anak. Gi-reject ba? Ingon si Kristo, hoy, babae, bisita ra ta dinhi, nya wala pa sad moabot ang akong takna nga magmilagro. Pero si Maria, isip inahan sa simbahan, inahan sa katawhan, kahibaw siya nga ang iyang anak nga mao'y mahimong manluluwas ug magtutukod sa tinuod nga simbahan, makahimo bisan unsa. Ang iyang gi-instruct sa lawas pasabot sa mga tao, sunda lang ninyo. Sa tiyang gingon diri, buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Kini bitang atong lawas, kini atong lawas ba, kinsa man gyud magbuot og unsay buhaton sa bahin sa lawas, gikan dinhi padong dire, kinsay magbuot? Matod pas mga medical people, controlled by the mind. Ang utok yung kuno, kana kunong kusion ang imong, kanibarong tudlo, kumingking, kusion, inig-ingon ko nimo, iyay, sakit. Di ba sakit na no? Isting imong tupad, kusian yung kumingking, ana, bakusga ba? Na, di ba mo iging na, sakit ba na? Ang movement kuno ana, pag pislit dire, gi-report o sa ani niya diris otok niya, pag-report diris otok, gi-interpret sa otok ug unsa na sakit ba o dili niya. Pag-interpret niya nga sakit, iya ning instrukan nga ilikay mo nang ka, yay ana, di ba kalit kayo, pero duha kuno na ka o tulo na ka movements ni report, gidesisyonan o gisugo niya nituman. Upat na di ay gi-report, gidesisyonan sa otok, gisugo sa otok, nituman ang imong kamot mo nang muana ka, muigking ka, kalit kayo, pero upat na na ka hugna. Awa mo kasabot niya, mausa na ang atong, ang gusto ni Maria nato nga kung unsay atong gibati, i-report sa Ginoo, unya paminaw unsay isultis Ginoo nato, unya tumana ang tanan nga iyang isulti. Sakit ba kung masakpan nimong nangabit imong bana? Sakit dili? Sakit mausad ng bana, sakitan sad na masakpan niyang nangabit iyang asawa. Ang nakaapan lang nato kay mo diretso tag desisyon nga di ta mo report sa ulo nga mao si Kristo. Muna ningon si Maria, buhatan ninyo ang tanan nga iyang isugo. Pasabot, i-report usa ngadto sa Ginoo, Lord, nangabit akong bana, sakpan gid nako, sakit kaayo. Nya mo interpretin tong ang Ginoo, mo instruct man to nimo ug maminaw ka, maingon dayon to, pasaylo alang og kapituan kapito. Imo dayon ang tumanon, way daghang pangutana, di na ka ngigagod, sige lang no, di mahimo ana, nawa na kamutuman. Unsa may mahitabo sa bahin sa lawas, kana bitang makakita kag tawo nga imong kusion ang kumingking, nya dili ra gyud mo likay. Unsa may tawagan niya? Kana bang tao ba imong kusion nya di gyud mo likay, mura lagwa, paralyzed motos papas una, gaana ang kamot kungkong, akon sigihag kusi diri, akon sigihag tulid, mura ra gyud wa ni papa. Nya ako yung hunaton og mayo, kani pa naka-fail na kani, moingon usay ka papa, ay kana ka-fail na ko, pero purti hapit na maputol ang tudlo papa na kog duot, pero imo lang kusi-kusion kaniyang panit dinhi, imong kusi o gamay, amura lagwa ang papa, imong kuptan awa siya kay bao, apil nga ristiil,
Mao bitaw ni kanay miyo ay usa ni sa akong manghod nga og kanas Pedro to kong maguwang mga bugal-bugalon kayong papa magsakasakas papa sa hagdanan iyabang praktiso ng iyang tiil bab kapyot siya panaana dire ilang kuptan ilang gunitan ba ang tiil aron inigbirang papa di na niya mabira nya di masad kalilis papa ngadto kay paralyzed man kapyot in town dire sigihan nilag pugong si papa madugay siging lugnot ano magining dili ni mabira iya na lang yung aton og lingi naa sila sa ilawom sa hagdanan kakupot niya si katawa ay kakitang papa buang mo nganong inyo nagkuptan akong tiil nya wa sa kibaw papa di man ka feel kayo mga tawa din sila kanami wa hingan din birahag yun aron malig-o na imong tiil ingon dis papa sayunan lang mo da na-paralyze bitaw na-paralyze manas miyo apply nga itong trabaho na-paralyze bitaw katilaw lagi mga duhating ito kaadlaw paralyze hilak lagi dito Manila may ganay kagimilagruhan na-paralyze na og Lunes Merkulis grabe na kayo Huibis ni grabe na gyud pagka Biyernes ni kalit lang siya og kaayo nga nakabangon wa pato kabangon wa kita na kaduyog-duyog diri karon hasta sa dakong maguwang si Pedro sige man tong kupot-kupot ni papa nya bugal-bugal lakaw gyud kaya kana siya mo kuyog baka to makalakaw-lakaw na gamay si papa ya inom dagan ingon dis papa dagan ikaw ba diri dagan sige kusog yun ana sige kanaon ya ba nahog bitas among pantawan si Pedro nakuyapan balik diring spinal diri og diri hangtod karon lisod og lakaw katong ato pa igsoon diri ba magsapinday ang taon maglakaw hilak na sa Pedro kay ingos Pedro di ay sayon oy kading ma-paralyze ta huna-huna ra natoy gadako pero bisag unsa dato huna-huna nga palihokon gid niya iyang kamot din agyud makalihok musupak yun kay na-paralyzed mao bitaw kanang sala mga igsoon kanang sala ba gitawag na natog spiritual paralysis unya kanang makasasala gitawag na natog paralyzed spiritually or spiritually paralyzed mo na nga kung suguon na nimong makasasala sama ng imong bana ng abit nya ingno na nimo biyain ang imong kabit di gani nimo biyaan bantay lang jud kanako ug ako'y imong pangutanon ana maingon jud ko ayaw sugo ang abiyaan iyang kabit kay di gid na mo biya ug di sa gid maglisod sa gid na siya biya ngano man paralyzed man parihas ang papa ba parihas sa akong maguwang nga si Pedro lihok ayaw pagsighigda ningon sa Pedro syudnan lang kada kakuha na mo sa picture mo na unsa may unahon na tugkuha aron si Maria mahimo na tong inahan ang gusto ni Maria biyai ang sala atong desisyon ang nakalahi lang sa paralyzed kay ang part sa imong lawas dili siya makadesisyon pero kita makadesisyon ta pagbiya og sala nya kana sang makasasala aron makadesisyon atong tabangan mo na si Maria nahimong inahan sa simbahan aron iyatang tabangan sa atong mga kasalanan nga malimpyo kay nakabuntog man siya sa amahan sa sala nga mao ang yawa dali rasad kay tang kabuntog sa sala basta kuyog nato si Maria og maminaw sa taniya mo na kung naa kay problema karon sunda si Maria mo ta kung giingnan to mga dalaga kagabi nga mga sagala kamo mga gwapa kay mo nagsakripisyo mo karon pero ang yawa nagpanilap ninyo himuon mo makasasala ga title mo anang sa tong nakadao gabi Rosa Mystica ang iyang title Rosa Mystica mystical rose nako kanang imong mystical rose malara gid na kana bang mga rosas kani may naning buwak ba kumot-kumot taragod na mga lara gud na
ang mga petals, di ba? Oh, kana mga rosas-rosas dia, damaga na siya, wa makasasala kayo. Labi na nang sigig drive ng motor nga way lisensya, nya mo angkas-angkas puto siya, ipasok siya dito sa gunoyan, patay na yun to. Larag na yung mga gihay ato, no? Or kon class sakay siya ng mga Fortuner, o niya so din ang mga motels, way mga kasal, inigawas na, na nagkagidlay ng kuno to, mga petals. Kamo diya, pila ka buok ninyo ang nangaguba ang inyong pagka-mystical rose, no? Wa kaabot pagbukha doy, larag ng daan. Waman mo'y klaro. O na nga, ato nang iampo, nga kitang tanan, mo ilagyod ni Maria, nga atong inahan, kay kabahin man ta sa simbahan. Manindog ta.